Zero. Kami. Di arami sa payag sa bukid nya sila ni mama naka sugod na sila sa pagtanom. Ako na dugay ko kay dugay man naka-upload. Nag-upload pa man tadaan na ay pa ko nagpangas kami ni Abril nga nagka-upload namin niya si Abril nagpalit pa sa tubig na mong inumon. Sila ni mama na nadiha. Hapit naman din ni Mader na human og tanom guys. Bintoy aman. Si Papa ang nagtagtag. Naipandisal na ni Mau? Ayan guys, nagtanom na sila. Nagtanom na sila sa kamote guys. Nagtanom na sila sa kamote. Ang nagtanom kay si Lolo. Wala ko Si magtanom, Mama. nagtagtag ko. Ay, Na, nagtagtag si Lolo Laro guys. mo na. Nagtagtag si Lolo. Si Mama, og si Lola, og si Papa guys. May nagtanom. May nagtanom. Oh, Si Lolo ang nagtagtag. ikaw. Ako, tig-video. Ikaw lang. Si Lola dito guys. Nga naghaling-haling po sila kay dagan daw lumok. Ayan guys. Ayan si Lola og si Lolo. Nagtigtanan na sila guys. Ako kay puyo-puyo lang. Video-video. Ayan. Ang binang talo mo din. Oh, lakaw na pag uli na din dito ni Kuya Kinkin. Tabang ito si Kuya Kinkin dito. Hi guys, uli na ko kay tabang na ko si Kuya Kinkin. Ako mag-video niya. Ito. Kurog yung video guys kay Darom niya din eh. Sa Paarabaw. Ayan. Ako sa ko sa Alugbati. Ugtang kong pasagol daw. Ako. Uy, pero tika. Kundi na kay pakilid. Oops, natin muna guys. Nagkuha na rin si Kuya Kinkin sa Lubati guys. Nagkuha na siya sa standard o Lubati. Nag-ulit na sa siya. Sabi nagkuha. Kaya ko doon ito magkuha. Naipita sa akong chanilas. Sa ito langgam. Tara langgam sa Facebook. Nanalag guys. Okay. Tuhan ako sa kuya. Naya. Kulay pa na guys. Kung ano. Pati kakapoy guys. Pati kakapoy. Baktasan. Doon naman ito na bakilid. Doon na patag ba? Doon na patag. Dili bakilid pati ko rin atong video. Okay guys. Ayan, happy tutuwang tabi. Apo priyabag ako ilapte. Nabi so guys. So kukas nag-abot ako sa balay. Sa payag. Guys. Guys, nasa payag. Ayan, pagkatang sa kaway guys. Sandig. Yan. Ayan guys, Kuya Kinkin maglungag. Lungag na ta guys. Udto na. Nakupod tanan ako na ba yung kasun.
Sul. Ano guys, magagas sa tawag plato. Kuan sila ka ispan og kuan. Ako sa iyo sa sorry. Sa tao na sabihin guys, sorry. Ipiso sa nimo. Pakadlot na. Iso. Maniud to nami guys. Si Abril ang nagluto sa kuan. Si Abril lang nagluto sa among paniud to. Nagtula siya og isda. Nya di apoy pipino. Balik pena ang hulaw. Nya di ang nanghugas sa plato. Muna mong washer karon. Ulitan. Very good, boy. Kanay figure na sa. Maniud to ta ninyong tanan. Nama. Baka nang mahilang natin. Tambat pagdala. Ubag na sa kaon ganito sa wala. Manon lagi na mo rin. Ambil ng plato pa rin. Bukal lang, kalun. Butangin ko na gamay sa kanon. Iya. Apa di? Matikyabo, murong matikyabo nga. Sakura pa. Kaya nakaka-ulit ka sa kamisal. Dugal-dugal. Sakura gani ba? Guys. Video diha ma. Kaya aron. May atong i-upload. Pag video para na atong i-upload. Pero nga na diha. Kaya basig duwa na play. Sarawa kur. Dito kur. Isubo ako man. May ikaw. Kaon tayo guys. Nyo kita. Nakuha. Basta dyan na mong ulo diha. Tawa lang. Anak, Ito bang dali mo na? Iato bangkur. Iato bangkur. Kay hayag man kur. Iato bangkur. Puasa na mong kalo diha. Pag-udto tayong lahat. Sa inyong sinanay mo. Kain. Sa ilan na mo ang iro sa mga motor eh. Ang sugat na niya siya basta. Ang sugat mo siya. Bisa. Anong ganyan? Bisa na rin siya diya sa balay. Kaya ba? Bisa hindi ka niya matawag. Abang ka pabukta ha. Pagkayan din. Ito ni ko ah. Paniud to paghanit na. Ilan ni auntie ba Karen? Ila auntie Karen? Ila kuya isko. Ito rin ila auntie Karen. Bangka? Iskula. At sila matlog. Mbot marang Salvador o padulong anak ba? Ang sa mga El Salvador. Hindi pa ito kung gagaw. Isa ya pun daw. Padalaan ko nilagplate. Bago ba ka ha? Gagaw eh. Sa mga balay sa sinina. Ako. Ang daghan din atong trapo ko. Imbita ko Kung nito hindi ang nadala sa daghan. sinina.
Sing imita, Gagapon nga. Kasi dito sa pendo sa balay ugma. sing imita ni ma. Gagang. Usa. Kaya nga naman kuno. Tumal dengan kuam. Ang gude. Nga. Sama pulo ka. Tuig. Ang Dapat. hugasan nila. Hmm? Walang hugasan. Apa kaon karon nihatod kan ibang karon dito. Ayaw, Banding ganti para tana. kadala ka putos. Ang hugasan sa pasal nimo. Ha? Hugasan sa nimo. May lang. Ay magbalik uwa mo diit. Pag tudya sila pag ingon di mo nga. Nana ba dani tanan? Para ni budog at kung gamay pa rin budog. Kamista eh. Diyan kung kamista ka. Bantay lang unya pag uli ni mo nga wa kay dala ha. Ring house. Nangayo din ang tamba dito yung palabihan. Yung sulong sa lata. No, na nagyate dito ka rin uli. Kaluoy ng bata. Yun sabi na itong namiss pa sa tindangang palakaga sa ero. Kami. Manong. Aman rin na balay. Ilan udan. Udan. Pag-abot na mo Udan nga. Kuan, asawa niya. Bana ni Aning Alita nga. Dulan. Aman di udan gasto de. Dito ba nga. Ubus. Ubus ila daday. Abi to rin mo nangagi. Tugay minamis ko ba? Turong-turong sa palakagi ng ero. Ito na ito ila bubong. Pag-abot na mo ila bubong, hubog na kayo sila bubong. Daghan na kayo mga hubog ng sayawa. Maligpitan pa ko sa Bangko. dili. Kuanan pa ko ni bubong. Dito ko nakapaod sa lamisa. Basta. Basta nga. Sila ka. Kadi malas ba dato nga. Tabulugan ni kaon ba? Unya na. Ligpit mo ka. Napli yung video di ay. Ako nang ako nang kuan sa rin. Iplek na para mga kuha ng mga kaagi sa una. Ayun, nagmarites. Marikos ba ng sinuod man? Kusog kuan, turong-turong sila dahon. Tawa yung manager gapon sa kuan. Rapi. Ay, Nadalin sa tasa dito sa kuan kay. Kuan kuno, nay kuno kaon sa baryo mo to. Ay to bekado. Feeding. Balik yung tasa wa ka kuan binignit ko nga. Lo, basti guwang. Wa ka dala binignit ko kakaon. Big da sa katin siya. Iguang bitaw pero puwa muli katon. nalapagdungog di ay. Tawahang manager. Tiyagaan ka sila. Iguang bitaw na pero puwa muli katon. Ikaw na yun ma? Di mo lang tiguang na diin ko nga. Tiguang bitaw pero paniti di ba puwa-puwa pa. Panito dito. Tuwa sila ni Alit. Balik na migtanom kay para mahuman. Kay mahuman may tanom karon mag-adto din miniriri sa talisayan mag kuan misa kana ang sidling sa durian ug mangustin.
Napay sa katudling. Sa katudling. Bungaw ring maas ay. Apa yang mau man? Kumuha mo sa mga ganas na na? Ay, posible na lintan ka na ha? Kumuha ka yung ganas? Simple naman ang kay imo na raw. Nagsimpo na kayong iya ho. Wala ka na nabiyahe magkaroon na ha? Suspik ko rin. Ayan guys, si Papa. Si Lolo. Sila guys, oh. Sige, bugot-bugot. Sila doon. Ako dyan. Kasi nagbagot. Kamu doon ni Kuya. Ikaw man siguro nagbagot-bot. Ayay. Kamu ganun doon ni Kuya. Ayay. Ayay. Ayaw sige butot ya. Hugas pa yung maglato. Na, humana guys. Nya murag ang plano si Abril og kuha sa butong. Guwang ma. Wa mo sa mo kuhaan ng guwang. Di ba guwang ba? Tigas mo ano ito. Tinanggaan mo. Pagpamuling ba? Ay, paghangad pagkuan. Pagpiyong. Apa yung sanggot di. Nadi na na maoy mong isang. Gigipagin. Kut na ang isa ka dahog. Oh, sige, kita ka na. Kuhayo ka dyan oh. Ambak ra din siya. Si aning mami aning nga. Aning mami mo kinanan butong dagka na. Sabaan pa. Kuha na dito ko. Sus madala ko mo dito. Nakuhaan na sa batod. Paglumon na nila. Di ana, bit-bit na sila butong. Unon sa mas Korea nagtutuyok na mahinoon. Dili pa na kay sila tukuan kay kig naman latay-latay ako. Dala.
Iya gibing. No. Dani ba kaya ko sa ganun dani? Alah. Dani ng sapo. Rao. Pas-pasig ligid ah. Itulod na sad ah. Ouch. Guwang na din basta kay. Di buang ka. Ay mahanggot guys. Turo to. Kuanak. Turo ang gabi ito ni ilo. Guys, Turo. Turo. Ano lagi pa? Luya-luya lagi diha kay. Kuya Nelson ah. Kung dito nang dani. Isa? Kuya Nelson ay ikaw mo mama. Huwag mania. Kuan, akin. Ito mo. Batong man sa, butong man sa balong. Ah, Nipis kayo ha. botong sa dami. Dala. Flash ko na. Pangawat lang din sila butong kay. Unsay ti mailan lugar sa butong sa dalaga? Naingalan. Nga na may butong sa butong sa balo nya di na say butong sa dalaga lugar. Na, nasa isa ulit tao. Tawa man ninyo ah. Kapoy. Na may iya ling butong ulit tao. Gikapoy ba na siya guys kay nagtanom nagkamote. Kapoy guys. Kaluyan. Paano kabuhi? Aso tanom sa kabuhi. Patuling. Murag gid diha gid nga ingon gid na niya nga gikabuhi. Kuan sa butong, nakarilit sa butong. Kaon sa butong. Ito yung bana ni Inday nga labi na siya na. Ito yung iso na dyan an. Patulon man to ah. Nungag lubi. Ikaw siya na mag kanang inang tubig sa butong. Naman. Dipatol. Pagtarong ba. Punta sa tubig. Ay nang gani, unsa din ni? Kalo. Gipikian lugar ka na ni. Nabalo ginon siya. Bata pa kayo. Motoy butong sa balo. Buto tubig tabingi tibang. Butang ray nung dat. Kumano mauno? Patibangi bing. Kalingawan din mo. Agkaon si Riri sa butong guys para makasikad ang tuhod. Aw sikat. Ay, Sikad. Kay loya ng tuhod. Mirinda tayo sa butong. Ay merindo. Mirinde. Saka na ang video kiwa nakita. Video ako riyan ha. Ay, mo may nakita mo no. Maligid ka na sa sorry. Narada ni Papa oh. Dula ni. Sus na unsa naman nga nag-inom mura naman nagbaka ningi. Wala mang ikaw na nagpapaawat sa mo. Igi alsa din ni muda. Kapoy man. Ah, Gid tabi. Kuya gid ni mo dia. Mayo gid din sa bukid magpuyo kay kung mag kagustong kaon butong na alay butong ang kat di ka kaon ka dayon. Inday mo sa ka. Sida di ay. Unya ko na imong kwartan kataon ka. Ay, kawat ba na taga sidot ko ta. Mayang. Dili sa bukid. Dili kay gutom mo tao din he. ay raw paingon nga dili gutom. Kaon. Pero nata sa sugad dagal kalainan bukid kay dagal sa kita wabad sugad kay. Dalagang bata imo. Dagal mo. Pagwa niya ako ng istorya. Kasi nabay magburot si Pondia. Ibo to. Ang istorya naman tatan. Tinudon man. Ay palinood bigyan. May nakalainan sa bukid luda. Tabangin sa dalo. Dapat daw kanta nga sa siyudad ug bukid. Puro sila buyan ka. Yung kag usudanan doon utang, adto yan po ka merkado.
Di pala dili bukid ba nga yung utan. Mao gani nga mga bukid, pasada po anong bukid kay kugi ka lang magtanom-tanom sa mga gulay. Og naay tanom. Kapit tamnan. Pero walay tanom. Agi wala ka patsada sa bukid. Kita ka bukid ba ka? Di man ka taga syudad. Di kako sa bukid ugan sa kayuta. Pero sa syudad, ay kay po ang syudad. Dagan di ba pa? Di lagi mo. Bana na. Pag laway-laway ka lang sa tinanaw. Unsa day ang taga Bukid Abril pangit? Na gyapon. Klaruhan na diha. Di oy wala ko nang ingon ra ko sa Cagayan dagan gwapa. Wa ko na ingon nga di para sa bukid. Di man gusto kagaya do. Di man gusto kagaya ingon ra mo ka sa lungsod. Saya lang sa nasayap na ingat ya. Syudad. Dad ako ingon ya. Nagabot na ka sa lungsod. Sanguna na niriri ang kabaw kay mahuli nami, dalhon ang kabaw sa ubos kay maghakot na pud siya sa parkata. Kato si Raymond nga nagdragging sa parkata, pasaan ra to niya. Pasaanon na niyang kahoy kay duol raman. Nakanang iyang hakoton ni Riri ugma na anak sa layo, dili na kinahanglan gyud nga gamitan sa kabaw kay layo man. Nakatoy lang ni Raymond dulit ra sa dalan. Ilang gidragging. Wala si Raymond nakatabang dari sa moa. Si Bintoy po tora sa balay. Si kuyog dito ni Cyril kay si Cyril ga kuan pa man. Di pa man ka lihok si Cyril na si Bintoy dito ang nanghinlo sa balay. Salta na kur. Sila ni mama gipahatod pag una. Maong sakay na ko ani sa kabaw aw kormata. Ito ko lagi nagsakay ang baka. Nya ka na dalhon pud na siya kay gamiton pud na ugma ihakot hakot pud na siya og kuan kahoy. Naigo pud maabot si Riri. Okay ra mag-adto dito rin mga hapon na. Dito. Dalhon na siya, ipaguyod na siya danha. Di ba taas rin na Si Jongjong ang magdalaan ng baka ugma. Hindi pintan mo. Ikaw korda ka sa baka magsakay. Magdaga na ah. Masabot siya ng tao. Dito sa tiyada. Untol ni Jongjong lukso siya. Mahulogon gid ka. Hindi magkahulog. Ito tinali na ulit. Dali nami guys, lami among service. Forward ni guys. Oh, forward kuno ba ni Riri pa. Nya di apa sa loyo baka giguyod ra na siya. Hello my God, look. Kinsay nakasakay aning kurmata. Sakay tag kurmata. Hindi na siya pang
Hello. Di na si Abril. Di ay. Magbalhin ako sa motor. Kay Mama. Bini lagi pikas bing. magbalhin kami sa motor guys kay kana ang mag-charge pa din ko abot dito kay kalubaton gid niya akong cellphone. Na balhin namin diri sa motor. Diaan na masiriri siya kay kurmatar na siya kay gamiton man ang kabaw ugma. Dumating si Auntie Mercy. Hello. Pabukid sa siya pabukid. Bukid guys. Kaya Nagsamot kami kagwapa na si Antino na. Beta na ulit. Magbalik mo na sila sa iyang Kuya. dala ko kape. Ama ni mo dada ila Mama Rosa. Nag-order. Nag-order de si Mama Rosa og kape. Mayo pa na Yan yan. gidala. Mayo pa na nga order guys. Nya karon ra na hatod. Manihapon mi guys, nakaluto na giluto ni Abril ang gidala ni Auntie Mercy ang isda, si Abril ang nagluto, gipaksiw ni niya. So manihapon ta, din ni ay sabaw sa remember me. Unya di ay paos ug paborito yan ni Saysay ang paos. Ako na po. Nya uli ana say wa na nagbasa ang tae. Hawa na oy. Pray na lang. Di na stress. Bitaw nak remember me. Nakuan na ni siya guys, gi kalag-kalag. Mo day totong ni aging kuan na nagsimba mi nga sige siya kuan kay mo na dito pagsugod. Ya wa ma kuan ni. Gipasusi na mo kaganiha, na mo lagi to, nakuanan day siya. Ya pabuhat-buhatan ni siya. Ilan yun yun. Hindi akong ta. Yung crush me. Classmate daw. Classmate daw, classmate. Dali na Rimon! Murag na may luki, tagod sa akin. Ako na naman di. Kiyot ma. Susin ha. Yan naman yun at atong nga. Bibig ko. Bibi siya. Basin bayag may makasilit na sa bibi. Magaling mo. Awin ko lang kami. Nya punta guys. Diyan na po ko sa bukid. Ang pagbalik ni Ate Mercy sa bukid. Pilot. Dire na po tumagsamok-samok. Samok-samok ba? Abang gabaling. Ay, Tingkod na ako kay Abay na tinagsi. Gimingaw si Abril. Sa ingon siya, wa nag-ubang si Merzel. Oy, alam mo nang gingon. Wa nag-ubang si Merzel. Wala, ang nagsira. Meron. Shout out din how. Si Juan. Ito si Red ba? Di ka nag-Dubai. Ite lo ba na yan sa likod? J18. Ite na. Ay, kamahalan. Hintel. Paano ka niyabang ko? Magpakagaya na po ni si Auntie Mercy. Pag manakog ka din guys, pailay dyan na po ko. Ano na ilang po ang yun? Kada ba siya mga life ah? Pag-vlog yun. Banta? Hindi, huwag yung kubanon. Banta? Ang gano'n na ay mong anak. Panawa na siya pamaraya. Kung anak mi guys. Buhote, di ka guban. Juan. Tugbuhot lahat eh. Wah, dito na. Nandiri kay white. Asa siya magtugbol? Parang mo ba mga
Gignan ko niya. Ang mga perte lang ka basic, pero ang mga content na giwa. Tagbaw na nila. Ba't mo seryoso? Seryoso nga inyo ha. Hindi nga to daw seryoso daw. Toy! Toy! Cook daw. Tanawa daw to kung na-upload na ba na Toy? Upload na yan. Ninang kami eskwela si Margel Lynn. Ito sayang mo kaya tayo kami eskwela. Anak ko siya na sayang kung kayo di mo na eskwela ka nga. Isa naman katoy na. Antos mo na yung tulog ko